Hi guys! Happy Vermont! So thank you Lord no na, na-receive na nato ang 2 slot nga karne para sa kuang manghod. So na-receive naman nato guys. So thankful kay ko sa kong manghod no. Daghan kay siya giintiran sama ani guys karne hay matag bulan. Lahi sa putong palawagan nga bugas. So praise God na nagid ni pang ko ana ni guys pang Christmas o pang New Year. So dagan kini guys no, ubay-ubay jud kay ni guys. So praise God, hallelujah. Thank you kaayo Lord. Hi everyone. So magkating data og karne guys kay atong pusto ni butang nato diri sa mga cellophane kay hapit naman ang Christmas. So mag-slice kita guys. Guys, ano yung karne yung di-order sa mga guys. Ito siya kay guys. Ting habula gid guys. Ano ni guys? Perti mang habula ni guys. Ano siya guys? Ano siya guys? Yes. Guys, kaya ito mo siyang ilain sa cellophane. Guys, magputos ka. Uy. Ito. 6 taman. Kiwa din mi guys para sa pang-Noche Buena o pang New Year. 5. So ano siya guys. Yung mga assistant na akong anak. 6. Lag 4. 3. 4. 5. 6. Sa ito siya. Sa ito siya. Sa ito lang sa. Uy, mungkin pala sulupin. Rinana. Gini sila guys, gina-training gid na ako ni sila guys kay para makabalo gid sila unsay trabaho guys kay samtang bata pa makamaon na sila unsay trabaho unya sinida ko nila at least kabalo na sila unsay ang buhaton. Mitras bata pa sila guys, ako gis lang gina-training so tabangan di ko nila pamutos ana nga karne guys matag ko ang silopin guys. So lipay pug kay ko kay masugo ra pud biya. So lipay kay ko salamat kay inyong mga palangga. So ako din yung anak. Hi guys, so naman dito sa second batch tara guys. So ibutang na nato siya sa ref. Tara guys, oh. So mo ano sila guys, ibutang na. Ibutang na. Budget na parang pang Christmas and New Year guys. Praise God. So, muna yung tanan guys. First batch o second batch ng atong pangkat. Go. Praise God! Puno kay atong ref karon guys. Thank you and Merry Christmas and Happy New Year everyone!